Dako na si Jad kung ipon karon na sagwan pud ato daring kapadyas gagmay buaw di uy ginuko katura ba dyan kuan ta ay ning lagsik ag daktagok baog sa ningan daning tawag sa enjuha di aka ni ba pare tamis ra banig adyo murag mapalabian murag maalipungan bitaw pug imong tidan na kay tamis sa kaadyo bet tilawan Hi guys, badong adlaw ni Jun tanan ja karong adlaw is sa nabataron. Davao unsang adlaw ron basta kay alas 9 nas buntag diri. Anja karong adlaw da ko sa gawas kay nakoy ako haong kuan utanon ang harbison bitaw sa lutuon. Nya kaunja manguha pug ko dito nay mo sa kalimot ko tunay ang gi prutas sa tunay ang content pug pagkani agi. Aratilis manguha ta dito unja pero ay ta manguha magkuha sa kuda magkaron sa yan magharbis ako og kanay utan diri. Dahil mo kinakita ning kubasa, mga natong kuhaon karon. Unsa ba natong lutuon, mahaw sa putadaan, mahaw ka na maniud to sa putahe mo adto. So, dako dari ka sa tong garden guys. Bit na kog ing-ari kay aron na isudlanan sa tong kubasa kay naman dari. Betan aon. Dako naman dai po. Daan na po ni smile kay dako naman. Ya, dako na si Jad Kare Jad koy usa dia bag-uhay pare si Jang ni gamay. Kare may atong ipon karon. Dako na siya madana ni siya mautan na ni siya guys no. Dada katong kuan. Uy ako. Ayun putol. Char. Unsa guys, mao na katong nakuhang kubasa karon ya dako na siya guys no. Mautan ni siya madung na siya muguwang. Sagwan pud ato daring kapadyas gagmay buaw di Uy ginuko. Katura ba dyan kuan ta ay ning lagsik ang daktagok gagmay kadyo uy dara ta sa ibutang guys karon day guys ako lang usa diri sa bahay kay pag si Axel to nag-practice na sa adlaw ang classmate kanon sa puri ni mga manok kasi syempre alang pug magkaunta wa pali pakaon ni manok kay pinangga mo gay nako ugod na tanaw dali ra sila dako kay hinatag ba sila kuya pinpin bitaw dali sila naggo uy adjaw nang nasudlanan ka paras buang na ning mga manok kada aon dugangan na to dugangan anja pagkaman human nagtagtag mga kuan kapadyas og katunayan sa inganda ning kubasa ana silang gitipon naghaling na pugko diha nang giandaman naggadyo ba aron dali na sa pagkahuman na pug gitak ang ning naay kuan kaldirin kay mo kaha diri mo nang kaldirin lang sa lamang tong lutuan. A few moments later. Beta nagluto na ba? Wa pa. Sarad ang pwede makahuwat. Darang mais, guys. Pinatag ra ba silingan, di dara mo inita. Amo ni papa ni Marley. Madyo naman kung di pangag kay og pangagon. Ala, murag di pangag guys oh. Kamu ya ipo. Ikaw di ay ang gi pakalagyo mo naw. Oh, halar lami tanaw Ang buwang ang imong papa kay no. Ano ba ni imong papa? Oh, di pangag, di pangag. Thank you pinili mo. Di na po nila. Wow, kanina lami ang maligtang tabi tas. Init mo. Ya. Ana ito yung nakasal lagi. Ah, Minaw lang. lagi kahuwat. Minaw ko. Minaw lang. Mo to na minaw ko. Kami isa bisag Ikaw man sa siya. bukro. Be? Dilawan. Wow, kalami may pangag. Ay, di pangag sa kabuo. Oh, di ay uod. Ang dami. Tawag ka na. Di ada gamay uod. Sa usara magpuka. Be, dilawan. Oh, bunyagan. Bawi ka san.
A few moments later. Singot ba ako? Ngayon pa guys, matay kapadas dari hinog na kaadyo di ah. Buka eh. Misa eh. Ay. Muadto na po ko sila tadyan atos tulay kay manguha na po ko na ay gagmating nga lingin-lingin. Sa tinganda na anong kasi content pagka niagi ng vlog aratilis o aratilis da mansanitas tingana ni da ug daris Davao may tawagon. Atos tulay kay dagang punuan nadto da madyo lamang pug nay bunga. Ag durian diri way bunga na ah. Durian na siya guys. Katulad to durian. Kani siya guys, nasakop ni siya sa Barangay Piatos. Purok 4 mi dari. Na Muslim mi dari. Among lugar dari is Muslim. Purok 4 na. Nah. Kainita eh. Unsa guys, di natas punuan karon di kakita mga jud mo. Wa makajibunga. Kapoy man pud magsaka-saka bitaw guys, sa may baso, talawan ra bud sa baso. O di alas mabaw di usa ka muok. Di kuwang-kuwang pa ni siya pero madana ni siya kaon Bawg sa ningan daning tawag sa enjuha di ka ni ba? Pare. Tamis ra manik adyo murag mapalabian murag alipungan bitaw pug ibong tidan na kay tamis sa kaadyo bay tilawan. Tamis ay Kidnapin na ba na Maalisa lang putag ng mga inganing van bitaw guys. Sumbalik ka mo ng gigikanan kay unsa kidnapper mo lagi nang dita kumpiyansa lagi magsuri-suri ta kita ra lagi usa. Dita magkumpiyansa kay ni hunong ra sa atbang oh. Di ba anang ko kabi ng kidnapper na.